We come on bended knee to beg your intercession for peace and unity. Dear Mary, won't you show us the right and shining ways? We pledge our love and offer you a rosary each day. You promised at Fatima each time that you appear to help us if we pray to you, to banish war and fear. Dear Lady, on first Saturdays, we ask your guiding hands for peace and guidance here on earth and protection for our land. Lady of Fatima, we come on bended knee to beg your intercession for peace and unity. Dear Mary, won't you show us the right and shining ways? We pledge our love and offer you a rosary each day. We pledge our love and offer you a rosary each day. This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Adilio and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Dr. Jean Rafanan and family, Mr. and Mrs. Rene Adnanit Avila and family, Mr. and Mrs. Lorenzo Bok and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fekabahug and family. Mga kaigsunan, kini ang adlaw nga gihimo sa Ginoo alang kanato. Hamili kining Domingguha tungod kay atong gisaulog ang mahimayaong pagkabanhaw sa Ginoo. Dinhi sa Pilipinas, ilabi na dinhi sa Sugbo, kining maong kasaulugan nagpahinumdom kanato sa first mass
500 years ago nga nahinabo sa Limasawa atol gayod sa Easter Sunday. Busan ini atong kasaulugan karon magpasalamat kita sa gasa sa pagtuo nga ato ang naangkon sa daghang mga saksi sa katuigan. Iyang po usab nato ang tanan nga mga nagmasakiton, tanan nga nagsaulog sa ilahang anniversaries o birthdays karong bulana. Ug sa hamili nga paagi iampo usab nato ang tanan natong mga frontliners nga gipangkapoy na. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaka ninyo. Malipayon na itong isang yaw karon nga kita masaligon sa kaluoy o pasaylo nga Diyos nun. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios sa kahitasan. Kagay sa iyang mga tao, hindi sa yuta, Ginoong Diyos ng itong hari, isamahan nagkakasahog sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagkapasalamat kami kanimo, nagadahi kami kanimo, tungkol sa magampo kita. O Dios, nga karong adlaw pinagi sa imong bugtong anak,
Giablihan mo pag-usab alang kanamo hanggang haan sa kinabuhing dayon. Tapos mabuntog ang kamatayon. Itugot ka namo, nangamuyo kami, nga nagasaulog sa pagkabanhaw sa Ginoo, nga mabanhaw kami diha sa kahayag sa kinabuhi. Pinaagi sa pagbag-o diri ka namo sa Espiritu Santo. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo, gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Si Pedro miingon, karon naila ko na nga ang Dios walay pinalabi. Nasayod kamo ni adtong dakong hitabo sa yuta sa Israel. Nagsugod kini sa Galilea, human sa pagwali ni Juan mahitungod sa bunyag. Nasayod kamo mahitungod kang Jesus nga Nazaretnon, nga gibubuan sa Dios sa gahom sa Espiritu Santo. Miadto siya sa tanang dapit ug giayo niya ang tanang giyawaan. Kay ang Dios diha man kaniya. Saksi kami sa tanan niyang gibuhat didto sa kayutaan sa Judea, lakip sa Jerusalem. Ilang gipatay siya pinaagi sa paglansang kaniya didto sa krus. Apan nabanhaw siya sa ikatulo ka adlaw ug gipadayag siya. Wala makakita kaniya ang tanang mga tawo, kundili kami lamang nga mga saksi nga gipili na sa Dios. Nangaon kami ug nanginom uban kaniya, human siya mabanhaw. O gisugo kami niya sa pagwali sa maayong balita ngadto sa katawhan ug sa pagmatuod nga siya mao ang gipili sa Dios paghukom sa mga buhi ug sa mga patay. Naghisgot mahitungod kaniya ang tanang mga propeta nga nag-ingon nga ang tanan nga nagatuo kaniya pasayloon sa ilang mga sala, pinaagi sa gahom sa iya ngalan. Ang pulong sa Ginoo. Mao kini ang adlaw nga gihimo sa Ginoo. Magsadya kita ug maglipay. Mao kini ang adlaw nga gihimo sa Ginoo. Magsadya kita ug maglipay. Pasalamatin ninyo ang Ginoo, kay siya maayo, kay ang iyang kaluoy nagalungtad hangtod sa kahangturan. Pasultiha ang balay ni Israel, ang iyang kaluoy nagalungtad sa kahangturan. Magsadya kita
sa Ginoo, mibayaw uban sa gahom. Ang tong kamot sa Ginoo, gibayaw. Dili ako mamatay, kundili mabuhi. Ug gisangyaw ko ang mga buhat sa Ginoo. Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod, nahimong bato sa kanto. Sa Ginoo nahimo kini, kay bulungan kini, atubangan sa atong mga mata. Mao kini ang adlaw nga gihimo sa Ginoo. Magsadya kita ug maglipay. Mao kini ang adlaw nga gihimo sa Ginoo. Magsadya kita ug maglipay. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Colosas. Sanglit gibanhaw naman kamo uban ni Kristo. Tinguhaa ang mga butang nga atua sa langit, diin naglingkod si Kristo sa iyang trono sa tuo sa Dios. Huna-hunaa ang mga butang langitnon, dili ang yutan-on. Kay namatay na kamo, ug ang inyong kinabuhi natago uban ni Kristo diha sa Dios. Ang matuod dinyong kinabuhi mao si Kristo, ug inigpakita niya, makita usab kamo uban kaniya, ug moambits sa himaya niya. Ang pulong sa Ginoo. Please stand for the sequence. Victime Paschali laudes, imulen Christiani. Agnus redimit obes, Christus innocens Patri, reconciliabit peccatores. Mors et vita duello, conflixere mirando, dux vitae mortuus regnat vivus. Dic nobis Maria, quid vidisti in via, sepulcrum Christi viventis, et gloriam vidi resurgentis. Angelicos testes, sudarium et vestes, surrexit Christus pes mea, precedit suos in Galileam. Scimus Christum surrexisse, a mortuis vere, tu nobis
nobis victurex miserere. Amen. Alleluia. Ang Ginoo manaka ninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni Juan. Sayo sa Domingo sa buntag, samtang ngit-ngit pa, si Maria Magdalena miadto sa lubnganan ug nakita niya nga ang bato naligid na gikan sa baba sa lubnganan. Midagan siya ug miadto kang Simon Pedro ug sa tinun-an nga gimahal ni Hesus ug giingnan niya sila. Gikuha nila sa lubnganan ang Ginoo ug wala kami mahibalo kung hain nila ibutang siya. Unya si Pedro ug ang laing tinun-an nangadto sa lubnganan. Nagdagan silang duha, apan ang maong tinun-an mas kusog nga midagan kay kang Pedro ug nahiuna pag-abot sa lubnganan. Mitikubo siya ug iyang nakita ang panapton nga lino, apan wala siya musulod. Miabot si Simon Pedro sunod kaniya ug midiretso siya ngadto sa lubnganan ug nakita niya didto ang panapton nga lino ug ang panapton nga giputos sa ulo ni Hesus. Wala kini mahitipon sa panapton nga lino kundili gilukot ug gilain pagbutang. Unya kadtong tinun-an nga nahiuna pag-abot sa lubnganan misulod usab ug nakakita siya ug mituo. Wala gihapon sila makasabot sa bahin sa kasulatan nga nag-ingon nga mabanhaw siya. Ang maayong balita sa atong kaluwasan. Dihay managtiayon mga kaigsunan nga nangadto sa Holy Land. Dili as pilgrims, kundi as mere tourists. Mga Kristohanon sila pero non-practicing sa ilahang pagtuo. Ang bana, wa kay mahimuot, kay ang atribida nga mother-in-law, mikuyog mangyod. So tulo na sila. Ambot unsang hitabua makaigsuunan nga ang maong mother-in-law, didto man sa intaw na abti sa kamatayon sa Holy Land. Mauto nga nagpakitambag ang bana, meaning ang bana sa anak ni adtong mother-in-law, nagpakitambag sa tour guide. Unsay buhaton aron makaminos sila, aron mao ilahang option. Ang tour guide ma-explain kaniya nga kung ilahang ibiyahe og balik sa Pilipinas ang patayng lawas, mogasto sila og kapin o kulang $5,000.
Pero kung adto na lang ilubong nila dito sa usa sa mga civil cemeteries or municipal cemeteries, mukabat lang kini kapin o kulang $2,000. Ug ang bana, dali kayong miingon, ipadala lang gid nas Pilipinas. So nahibong ang tour guide makigsuunan, giingnan siya, "Sir, makaminos man ka kung ari ilubong, di ba may tuyo nimo ang magpakitambag ka na karo asa ka makaminos, nganong adto magini mo ilubong sa Pilipinas nga mo gasto man ka sa pagpabiyahe og $5,000, diri na lang kay $2,000 lamang, makasave ka og dako-dako gyud." Ang bana magkanayon makaigsuunan, di ba na may gisgutan dinhi nga 2,000 years ago din na namatay dinhi unya gilubong nya after 3 days na banhaw? Di ko gustong ari ilubong, maniguro lang gyud ko adto las Pilipinas gyud na. Makaigsunan, Happy Easter to one and all. Ang liturhiya sa pulong nining ato ang kasaulugan karon, nagpahinumdom kanato nga sa tulukibon kaayo nga paagi kita makaingon, kitang tanan nataw pag-usab didto sa Santo Sepulcro sa atong Ginoo. Ironic kay no? Ang atong bag-ong kinabuhi didto nagsugod sa usa ka lubnganan. Ang lubnganan nga walay sulod, maingon tangkunga, nagtimaan sa kadaugan sa Ginoo, batok sa sala ug sa kamatayon. Alang kanato mga Kristohanon, ang maayong balita sa pagkabanhaw sa Ginoo, tinuig natong gihandom, tinuig natong gisaulog, ug mahinangpon kay natong gibuhat kini. Apan atong hinumduman, alang sa mga unang Kristohanon, alang sa mga tinun-an sa ato ang Ginoo, this is the revelation took them completely by surprise. Unang punto sa atong pamalandong, without faith, realities that should engender joyful hope only elicit unnerving bewilderment. Palihog, pamalandungin ninyo, the Gospel of Mark, chapter 16, verse 8. Mga kaigsuunan, tungod kay labing iwit sa ilang mga gilauman ang pagkabanhaw sa Ginoo, ang pagkakaplag sa mga tinun-an sa walay sulod nga lubnganan nakapataranta kanila, who were already resigned to the fact that they needed to forget and to move on. Imbes matugob sa pagmaya, napuno na hinuon sila sa kahingawa, samtang nangandam sila to pick up the pieces of their shattered lives where they had unceremoniously dropped them when their master died. Inay madasig, they shuddered at the thought of encountering in person their risen Lord, nga ilang gibiay-biay, ilang gibudhian, o ilang gitalikdan. Sanglit kay sayod sila nga there was no escaping the necessity of reliving their shameful memories of how they conducted themselves during the trying times of the passion and death of the Lord. Di ba silang tanan na sipyat man? Only a handful had the courage to stand at the foot of the cross. Asa man to mga lagala kayo, nga I will die for you. They have to pass through us first before they could get to you. Asa naman sila? Nanago, gilimod, na malikas, haron lang yun maluwas sila sa peligro. All these things were in their minds. So ma-imagine mo unsa ilang gibati sa dihang nakabantay sila nga hala, nabanhaw gyud ay ang Ginoo. Ay ha pa mga kaigsuonan,
sa eventual series of post-resurrection apparitions nga masuta o masabtan sa mga tinun-an nga ang Ginoo mibalik gikan sa mga minatay dili aron pagsudya o paghukom kanila, kundili aron paghatag kanila sa grasya sa kapasayloan o kalinaw. Mga kaigsuonan, lahi gyuday kaayo if we look at reality through the lenses of faith. Alang sa naay pagtuo, death is no longer an enemy, but a friend who will lead you to eternal life. Alang sa naay pagtuo, ang sakit sa panglawas, dili di malas, kundili pahinumdom, nga kita dili gayud mulumtad ni ining kinabuhia. Alang sa naay pagtuo, ang mga kalisdanan ining kinabuhia, ang mga kapildihan, ang mga failures nato, dili ini siya kaparutan, kundili pahinumdom nga niining kalibutan we don't have a lasting city because we are on a pilgrimage to a real home. Haron dili mawa ang atong desire and vision of heaven even as we try to make this world a better place. Kung wala tay pagtuo makaigsuonan, daghan tang mga butang nga dili nato makita ug daghang mga butang nga dili nato masabtan ug ang atong kasing-kasing mapuno sa kabalisa imbes mapuno sa kalipay ug paglaom. So mauna ang ato ang unang punto. Without faith, realities that are supposed to engender joyful hope will end up triggering fear in our hearts. Ikaduhang punto sa itong pamalandong, gikan kini sa panglantaw ni San Agustin. Through our mortal flesh, we gave the Lord the power to die so that He may enable us to share with Him the power to live. Mamalandungin ninyo palihog Galatians chapter 2 verse 20. Mga kaigsuonan, tataw kaayo sa kasulatan nga murabag ironic kaayo kung atong pamalandungon nga kung itandi nato sa mga tinun-an sa Ginoo, makaingon ta nga mas nangandam ang kadagkuan sa mga Hudiyo sa kalagmitan sa pagkabanhaw sa Ginoo. Murag mas sila pa'y ni-anticipate. Ngano nakaingon ta niya na? Unsa gihimo nila? Ilahang gipasilyuhan o gipagwardyahan ang gitakupan nga lubnganan. So makaingon tampo nga may pa sila na ipagdudang gamay nga unsa kag matinuod no? Maniguro ta. Pero ang mga tinun-an wala gyud na silang huna-huna. Ang ilaha wa tay mahims. Namatay na ang ato ang magtutudlo. Let's move on. Let's forget the past. Let's move on. So di ba murag ironic ayo nga inaana ang panghitabo. Apan bisan pa, mo ni kanindot. Bisan pa sa kahaguka sa ilang pagtuo sa pagkabanhaw sa Ginoo o bisan pa sa ilang nasinati nga kalibog ug kabalaka. Ang mga tinun-an na puno sa tumang pagmahal sa ilang Ginoo, sa ilang Ginoo nga gilansang sa krus ug namatay. Ug kining maong tumang paghigugma maoy naghatag og kusog og kinabuhi sa masulub-on nga Santa Maria Magdalena sa pagdagan aron pagbalita sa iyang nakita didto sa lubnganan nga wala nay sulod. Ang mao gihapong tumang pagmahal sa Ginoo maoy naghatag og kinabuhi og kusog sa nahugno nga San Pedro and the other beloved disciple sa pagdagan usab aron pagsuta sa maong taho. Kabantay mo sa Ebanghelyo ron gadinaganay. Wa jud ingon nga naglakaw. Nya ano nakaingon ko nga special to nga kusog. Gikan sa Biyernes Santo makaigsuonan, I don't think nakatulog ni silang tarong. Human sa traumatic experience, I don't think
nakatug ni sila nga naghayang. Most of them were mourning, gilubat-lubatan tungod sa kakuyaw. Pero tanawa, at the news of the Lord's possible resurrection, nanagan sila, napuno sila sa kinabuhi o kusog. Sa maong Easter Marathon, atong matawag tog Easter Marathon mga kaigsuonan, kinsay ni daog? Tataw kaayo nga sa maong Easter Marathon nga nagtimaan sa bag-ong kusog nga gumikan sa misteryo sa pagkabanhaw, ang midaog mao ang the beloved disciple. Not because he arrived at the tomb first, not because he was the first one to peek into what's inside the empty tomb. No. Nidaog siya, kay matud pa sa asoy sa Ebanghelyo, siya mao ang unang mituo nga ang Ginoo nabanhaw gayon. Kanindot sa iyang kadaugan. Ang kalibutan makiigsunan nga puno sa kasalanan, buot unta nga ang Ginoo magpabiling patay didto sa lubnganan. Apan ang atong buhi nga Dios gisakgaw gikan sa baba sa kamatayon ang iyang bugtong anak aron pagbantala nga death has no hold on us, since the cosmic divine love of God already conquered death and sin. Makaigsuonan, ang exchange of gifts wala mahinabo lamang sa pagkatao sa Ginoo. Dinhi usab sa iyang pagkabanhaw. Nahinabo ang exchange of gifts. We gave him through our mortality the power to die because he could not die because he's God. And so he had to take from us our mortal flesh so that he could die for us. And in the process, we will have the power to live life to the full. Mga minahal, diha sa hunahuna, sa pulong ug sa buhat, atong isangyaw nga kita, we are an Easter people and we are ministers of the resurrection. Pinaagi sa ato ang pagpakigbisog sa pagpuyo ug matarong nga kinabuhi. Og samtang ato ang gipanlimbasugan ang paghari sa dautan niining kalibutana ug ang pagtamak sa dungog ug katungod nga tawhanon ug lakip na ang paghikalimot sa himaya sa ato ang Dios nong magbubuhat. Kung ato nang mahimo, kita maunay mahimong living witnesses of the mystery of the resurrection. We can easily do that by the way we live. If we manage to show to people, to the ones we meet in life, that it's possible by the grace of God to conquer our favorite sins, by the grace of God, it's possible to empty ourselves to think of the other person. It's possible to become witnesses of the resurrection by making sure that our lives reflect the glory of God in the way we treat each other. Manindog palihog ug ato karong bag-uhon ang ato ang pagtuong Katoliko. Mga hinigugma diha ni Kristo, pinaagi sa misteryo sa Pasko sa pagkabanhaw. Kita usab gilubong uban ni Kristo pinaagi sa bunyag aron mabanhaw uban kaniya ngadto sa bag-ong kinabuhi. Karon nga natapos na nato ang pagsaulog sa Kwaresma, maguhon nato ang mga saad nga atong gihimo sa adlaw sa atong kaugalingong bunyag. Kanus gisalikway nato si Satanas ug misaad kita pag-alagad nga makanunayon sa Dios dinha
sa iyang santos nga simbahang Katoliko. Busa, nagsalikway ba kamo kang Satanas? Ug sa tanan niyang mga buhat? Ug sa tanan niyang mga haylo? Nagatuo ba kamo sa Dios nga Amahan nga makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug yuta? Nagatuo ba kamo kang Hesukristo, iyang bugtong anak atong Ginoo, nga gianak ni Maria nga Birhen, gilansang sa krus, namatay ug gilubong, nabanhaw gikan sa mga minatay, ug karon nagalingkod sa tuo sa Amahan? Nagatuo ba kamo sa Espiritu Santo, sa santos nga simbahang Katoliko, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa paggabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing dayon? Ang Dios, ang gamahanang Amahan sa atong Ginoong Hesukristo, mihatag kanatog bag-ong pagkatao pinagi sa tubig ug sa Espiritu, ug mipasaylo sa tanan natong mga sala. Bantayan unta kita niya aron magmakanunayon kita sa atong Ginoong Hesukristo hangtod sa kahangturan. Amen. Sprinkle me with hyssop, Lord, and when it came, come and wash me holy again, and I'll be whiter than snow. I sing glory to the Father, sing glory to the Son, glory to the Holy Spirit, sing glory everyone. Come and sprinkle me with hyssop, Lord, and I will be clean. Come and wash me holy, God, and I'll be whiter than snow. I sing glory to the Father, sing glory to the Son, glory to the Holy Spirit, sing glory everyone. Ipadangat nato karon ang atong mga panginahanglan ngadto sa Dios atong Amahan. Magsadya kita kay mahimayaong nagmadaugon si Kristo batok sa kamatayon. Busa muingon kita, nabanhawng Ginoo, pataling hugi kami. Nabanhawng Ginoo, pataling hugi kami. Alang sa atong Santo Papa, nga sama kang San Pedro, magpadayon siya sa pagpangulo sa simbahan, diha sa pagsaksi sa malipayong kamatuoran sa pagkabanhaw. Magampo kita sa Ginoo. Ang Ginoo, pataling hugi kami. Alang sa tanan nga nagtahan sa tibok nilang kinabuhi ngadto sa Dios, nga sa kanunay pangitaon nila ang mga butang nga atoa sa langit, ug sa ingon mamahimo silang mga saksi ni Kristo dinhi sa kalibutan. Magampo kita sa Ginoo. Nabanhawng Ginoo, pataling hugi kami. Alang kanila nga sa dili makaingayong paagi, nahikawan sa ilang kagawasan, nga ang misteryo sa paggabanhaw ni Kristo magbag-o sa ilang gilauman nga kagawasan. Magampo kita sa Ginoo. Nabanhawng Ginoo, pataling hugi kami. Alang kanato ang banay sa Dios nga nagkapundok karon dinhi diha sa kalipay sa paggabanhaw, nga magsaksi kita sa nabanhawng Kristo ug magmatuod niini diha sa atong pagkinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Nabanhawng Ginoo, pataling hugi kami. Alang kanilang nangamatay na, nga mabanhaw na sila ngadto sa walay katapusang kinabuhi uban ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Nabanhawng Ginoo, pataling hugi kami. Alang sa paningkamot
nga masaulog ang ika 500 years of Christianity in the Philippines ug ang paningkamot nga mabayaw na sa altar ang sulugoon sa Dios, Obispo Teofilo Kamomot, tagaan unta sa Ginoo ug kalampusan. Magampo kita sa Ginoo. Nabanhong Ginoo, pataling hugi kami. Makagagahom nga Amahan, ang imong hinigug mga anak na banhaw gikan sa mga patay, sumala sa iyang gisaad kanamo. Sa kalinaw ug sa kalipay, among ibayaw karon nga naa kanimo ang among mga pagampo, pinaagi sa samang Ginoo nga nabanhaw, nga nagpuyo ug naghari hangtod sa kahangturan. Amen. Joy of my desire, all-consuming fire, Lord of glory, Rose of Sharon, rare and sweet. You are now my peace, comforter and friend, wonderful, so beautiful you are to me. I worship you in spirit and in truth. I worship you in spirit and in truth. There will never be a friend as dear to me as you. Mga minahal, pagampo kamo nga kining ako ug inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga Amahan ang mahigugmaon sa tanan. Dawatan ta sa iyong sakripisyo, gikan sa iyong mga kamot, alang sa pagdayag o pagmamaya sa iyong ngalan, alang sa kanan sa iyong santos na simbahan. O Ginoo, nagahalad kami sa misa, nining among pagsadya sa mga kalipay sa Pasko. Pinaagi niini ang imong santos nga simbahan, sa paging katingalahan, na bag-o pagkatao ug naalimahan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Sa pagkabanhaw sa imong Kristo, gipuno mo ang bulahang Birhen Maria sa talagsaong kalipay ug sa katingalahang paagi gibayaw mo ang iyang pagtuo. Diha sa pagtuo nanamkon siya sa imong anak. Diha sa pagtuo nagpaabot siya sa pagkabanhaw ni Kristo. Sa himsog nga pagtuo naghulat siya sa adlaw sa kahayag ug kinabuhi. Kanusa ang tibuok kalibutan magmaya human mahanaw ang gabii sa kamatayon ug ang kabugason magpuno sa nagkahimugso nga simbahan, sa kalipay, sa dali nga pagsugat sa iyang walay kamatayong Ginoo. Ug busa, uban sa mga kasing-kasing nga puno sa kalipay, sa Pasko sa pagkabanhaw, duyog kami sa mga anghel o mga santos, karon og sa tanang adlaw sa among kinabuhi, sa pag-awit sa imong himaya, diha sa usa ka awit sa walay hunong nga pagtuaw. Sunshine.
Aniya kami kanimo amahan ining among pagpasalamat pinaagi ni Hesu Kristo imong anak. Pinaagi kaniya nangamuyo kami kanimo dawata ug panalangin kini mga gasa nga among gihalad nga sakripisyo. Naghalad kami niini alang sa imong simbahan nga balaan ug lukop sa kalibutan. Bantayi siya ug agaka, ihatag kaniya ang kalinaw ug kay usa sa tibuok kalibutan. Nagahalad kami niini alang kang Francisco amo ang Santo Papa, kang Jose among obispo ug kanilang tanan nga nagahupot ug nagtudlo sa pagtuo nga Katoliko nga nadawat namo gikan sa mga apostoles. Hinumdumi Ginoo ang imong mga tao, ilabi na kadto sila nga among giampo karon. Hinumdumi kaming tanan nga nagatigom dinhi sa imong atubangan. Sayod ikaw unsa kalig-on ang among pagtuo kanimo ug ang among paghalad sa among kaugalingon nganha kanimo. Nagahalad kami kanimo nining sakripisyo sa pagdaig alang sa among kaugalingon ug alang sa tanan nga among minahal. Nagaampo kami kanimo buhi ug matuod namo nga Dios alang sa among kaayuhan ug katubsanan. Uban sa tibok simbahan nagasaulog kami sa adlaw kanus-an na banhaw sumala sa lawas sa Hesu Kristo among Ginoo. Nagpasidungog usab kami paghandom kang Maria kanunay ulay nga inahan ni Hesu Kristo among Dios o Ginoo. Nagasaulog usab kami kang San Jose iyang bana sa imong mga apostol ug martir Pedro ug Pablo ug Andres, kang Santiago ug Juan, Tomas, Santiago, Felipe, Bartolome, Mateo, Simon ug Tadeo, Lino, Cleto, Clemente, Sixto, Cornelio, Cipriano, Lorenzo, Crisogono, Juan ug Pablo, Cosme ug Damian, ug sa tanan nimong mga santos. Ang ilang nga mga pahanungdan o mga pag-ampo, makapadangat unta kanamo sa imong kanunay nga panabang ug panalipod. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Dawata amahan kining halad gikan sa imong tibuok nga banay, ihatag kanamo ang imong kalinaw dinhin ining kinabuhia. Luwasa kami sa kapildihang tunhay ug giapil kami pag-ihap uban sa imong mga pinili. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Panalangini ug uyuni ang among halad, himua kining angay nga dawaton usa ka halad diha sa espiritu ug sa kamatuoran, himua kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesu Kristo imong bugtong anak among Ginoo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Sa adlaw sa wala pa siya magpasakit, mikuha siya og pan sa iyang balaan nga mga kamot ug sa pagyahat nganha sa langit nganha kanimo iyang makagagahom nga mahan, mipasalamat kanimo og miday, mipika sa pan, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab og midayeg, mihatag siya sa kalis ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan, ang dugo nga'y ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo namanaw, si Kristo balik ngayon. Busa karon amahan, nagasaulog kami sa handumanan si mong anak nga si Hesu Kristo. Kami imong mga sulugoon ug imong balaang katawhan, nagahandom sa iyang pagpasakit, sa iyang pagkabanhaw ug sa iyang pagkayab nganha sa kahimayaan nga tunhay.
ug sa daghang mga gasa nga imong gihatag kanamo naghalad kami kanimo, Dios sa himaya ug kahalangdon, nining balaan ug hingpit nga sakripisyo ang pan sa kinabuhi ug ang kalis sa kaluwasan nga tunay. Kahimuti pagsudoong kini mga halad, dawata kini ingon sa imong pagdawat sa mga halad ni Abel, imong mataro nga sulugoon. Sa sakripisyo ni Abraham among amahan sa pagtuo ug sa halad ni Melkisedek imong labawng pari. O Dios nga makagagahom, nangamuyo kami nga ang imong anghel magdala unta nining sakripisyo nga na sa imong altar sa langit. Unya dungan sa among pagkalawat gikan ining altar sa balaan nga lawas ug dugo sa imong anak. Himua nga matugob kami sa tanang grasya ug panalangin. Pinagi ni Kristo among Ginoo. Hinumdumi usab Ginoo kadtong nangamatay. Sila nagauna kanamo pinatikan sa timaan sa pagtuo ug tuan na karon sa pahulay nga dayon. Kini sila ug ang tanan nga nangahikatulog diha ni Kristo makakaplagunta sa kahayag, kalipay ug kalinaw diha sa imong atubangan. Pinagi ni Kristo among Ginoo. Alang usab kanamo nga mga makasasala, nangayo kami og luna uban sa imong mga apostol ug mga martir, uban ni San Juan nga magbubunyag, Esteban, Matias, Bernabe, Ignacio, Alejandro, Marcelino, Pedro, Felicidad, Perpetua, Agida, Lucia, Ines, Cecilia, Anastasia, ug sa tanan mong mga santos. Bisan tuod kami mga makasasala, nagasalig kami sa imong kaluoy ug gugma. Ayaw panumbalinga ang tinuod nga angay kanamo. Hinunua, hatagi lamang kami sa imong pasaylo. Kay pinaagi ni Jesucristo among Ginoo, ikaw naghatag kanamo nining tanang mga gasa, nagapuno ikaw niini sa kinabuhi ug kaayo, nanalangin ug nagahimo niini nga balaan. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Sumala sa gisugo kanato sa atong manunubos, sang piton taang Dios, amahan namo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ang
Ginoong Kristo nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang amo mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manausap Madasigon tang ipakita ang timaan sa atong panagdait. Mga minahal, kini mo ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kita nga gidapit niya nga moambit ni ining iyang balaang bangkete. Ginoo, dili ko angay makalawat kanimo. Apan pamulong mo lamang ug mamaayo ako. Buhat sa espirituhanong pagpangalawat. O Hesus ko, ako nagatuo nga ania gayud ikaw sa labing santos nga sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug buot ako nga dawaton ko ikaw dinhi sa akong kalag. Apan kay dili ko man ikaw madawat karon sa paagi sa sakramento, umari ka sa akong kasing-kasing, bisan sa espiritu man lamang. Gakson ko ikaw nga sama sa ania ka nagayud kanako ug hiusahon ko ang kinatibuk-an ko nga kaugalingon diha kanimo. Ayaw na intawon itugot nga mahimulag pa ako kanimo. Diyos ko, ikaw lamang ang akong paglaom. Anaa kanimo ang tibuok ko nga pagsalig ug sayod ako nga dili gayud ako mapakyas. Glory to God, be the glory. To God be the glory for the things He has done. It is God, He has saved me with His power. He has raised me. To God be the glory for the things He has done. Just let me live my life, let me pleasing, Lord, to Thee. And should I gain any praise, let it go to Calvary. With His blood He has saved me. With His power He has raised me. To God be the glory for the things He has done. Magampo kita.
O Dios, panalip di ang imong simbahan sa mahigugmaon mo nga grasya, aron tapos mabago pinagi sa mga misteryo sa Pasko, makadangat siya sa himaya sa pagkabanhaw. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Makigsunan ay detalye sa Santos nga Ebanghelyo karon nga nindot pamalandungan. Ang panapton nga lino ug ang panapton nga giputo sa ulo sa Ginoo were not strewn all about, kundili kalma, malinawon ug mahimayaon kaayong gipahimutang in perfect order. The order only God can accomplish. An order which reflects the process of His saving action on our behalf. Ang Ginoo manaa ninyo. Palihog iduko ang inyong ulo ug pangayua ang panalangin nga Dios nun. Manalangin unta kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, nining adlaw sa pagsaulog sa Pasko sa pagkabanhaw, ug maluluyong manalipod kaninyo sa tanang pag-asdang sa mga sala. Ug siya nga nag-uli kaninyo diha sa kinabuhing walay katapusan, pinagi sa pagkabanhaw sa iyang bugtong anak, magtugubunta kaninyo sa mga ganti sa kinabuhing walay kinutuban. Ug human sa mga adlaw sa pagpasakit sa Ginoo, sa pagsaulog ninyo sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, makadangat unta kamo nga malipayon pinagi sa iyang panabang, sa mga pangilin nga saulugon uban sa mga kalipay nga walay katapusan. Ug manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Nasa ulog na ang misa, dada ninyo ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Alleluia, Alleluia. Salamat sa Diyos, Alleluia, Alleluia. Happy Easter mga kaigsuonan. This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Adilio and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Dr. Jean Rafanan and family, Mr. and Mrs. Rene Adnanit Avila and family, Mr. and Mrs. Lorenzo Bok and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fekabahog and family.
Dear Saint Joseph, build me a home made out of love and faith, not of stones, with rooms for Jesus and Mary to stay. For if I keep them near me, then I will never go astray. Mga kaigsunan ako diha ni Kristo, anya na kita karon sa ikaunom nga adlaw sa atong pag-consecrate sa atong tagsa-tagsa kaugalingon, sa atong mga kabanayan o sa tibok nasod unya pohon kang Senior San Jose. Nining ikaunom ka adlaw sa atong pagpamalandong o pag-consecrate, ang topic nga atong paghisgutan mao man ang kalambigitan sa Santissima Trinidad diha sa pagkasantos o pagkabalaan ni Senior San Jose. Ang Santissima Trinidad nagtug-an siya kaugalingon nga siya ang usa ka Dios apan gilangkuban sa tulo ka persona nga mao ang Dios nga Amahan, Dios nga Anak ug Espiritu Santo. Ug unya ang Dios miingon nga iyang buhaton ang tao, suma siya ang hulagway ug kinaiya. Balik kita sa kinaiya sa Ginoo, ana ang tulo ka kinaiya diha kaniya ay ang pagkabanay, ang kaminyuon ug ang gasa sa kinabuhi nga siya nahimo ang duyan ug tinubdan sa maong kinabuhi. Sa diha sa paghimo sa mga Dios sa tao, atong masabot nga ang kining tulo ka kinaiya sa Ginoo ang iyang pagkabanay, ang self-institution of the sacrament of marriage ug ang gasa sa kinabuhi iya sab kining giintrigo diha sa tao. Ug unya hitabo man kay gisunan nga ang tao nga mao natingban sa gugma sa mga Dios mitalikod sa Ginoo pinaagi sa pagbuhat og sala. O kita nasayod nga ang sala mao man ang tinubdan sa kamatayon, siya man ang the wage of sin is death. Ang kamatayon siya ang resultado diha sa pagpakasala. Tungod niini, ang mahal nga Dios dali siya nakahimog sa formula unsaon sa pagluwas sa tao nga mao ang banay ni Adan ug ni Eva. Ug unya kita nasayod nga diha sa Genesis 3:15, no? Ang mahal nga Dios mingon siya nga pagabuhatan niya og panag-away, no? Ang babay kauban iyang kaliwat ug tali usab sa kaliwat sa serpente nga mao ang yawa. Now, kini siyang maong formula sa kaluwasan, nahimo kini siyang tigmo sa dugay nga magkatuigan, no? Apan later on, milabay ang 42 generations gikan sa panahon ni Abraham, kining maong panagna na tinuod kini diha sa pagkatao sa atong mga birhen diha sa kaliwat ni Haring David. Ug unya ang tigmo nga kaniadto kinsa kining maong babae o kinsa kining binhi nga mao ang manag-alayon unya sa buntog sa bitin, no? By crushing the head of the serpent. Nasayod kita nga mao kini ang atong mahal nga birhen ug ato ang Ginoong Hesukristo. Apan dinhi sa maong panagna mo kaigsunan, dunay misteryo usab nga wala nato may sayri, no? Kay bisan patuod ato na sayran later on nga kini si Maria mao ang gitug-an diha sa Biblia nga mao ang babae kauban sa binhi nga mao si Kristo nga mao ang modugmok sa ulo sa bitin. Later on atong nakita nga diha unya sa katumanan sa maong tagna dunay lain persona or personalidad nga misulod niini. Ngano man kay nasayod kita nga diha di ay sa pagkatuman nining maong mga panagna, si Maria diha sa pagpanganak unya nining maong binhi, dili man siya gi tugutan nga mahitabo kini diha siyang kahimtang nga single mother, no? So, di na ito makita nga dunay another personality nga involved ug kini mao si Senior San Jose. Now, dinhi atong makita makigsunan nga tungod kay ang banay nagusbat tungod sa pagpakasala, ang plano sa mga Dios mao man di ay nga iyang ibalik ang kasanto sa banay pinaagi sab sa laing banay. Ug ang kining banay nga atong gisgutan nga mao ang mihulip ug mobalik diha sa kasantos mao ang banay ni Maria, ni San Jose ug sa tunga niini mao man atong Ginoong Hesukristo. So, diha sa equation, diha sa economy of salvation atong makita kung unsa ka importante kini ang role ni Senior San Jose. No? Nagpasabot kini siya kung wa siya San Jose, dili mahingpit ang plano sa kaluwasan. Ug unya later on, nasayod kita nga si Senior San Jose
nakapamalandong siya nga kini day si Maria nga mahimong nga magmabdos usa ka bata unya turn out nga mao ang hari no nga magdala sa kaluwasan, ang hari sa tibuok kalibutan hangtod sa kahangturan. Nakita niya ang iyang pagkadili angayan, no? Not worthy to that rule, no? Mao kadto nga dunay eksena o panghitabo niini diin si Senior San Jose. Gusto unta siya nga muiwas sa maong responsibilidad nga mahimo siyang bana ni Maria. Apan sa iyang pagpamalandong mga kaigsunan, mismo dunay intervention, no? Intervention ang kinatibuk-an sa Santissima Trinidad. Kaya ato makita diha nga sa sugad pa sa sinugdanan, samtang nasayod kita nga si Maria pinili ng daan sa mga Dios or mahimong inahan sa iyang bugtong anak, ato sang nakita nga ang mahal nga Dios doon na siya tinago nga plano nga si Senior San Jose mahimo ang ama-ama o amahan nga mahimo nga piniyalan diha sa pagproteher nining tabernakulo nga si Maria ug ang binhi nga iyang isabak. So, ingon niya na magtigsunan nga si Senior San Jose doon na siya linain o unique nga rule diha sa salvation. So, ang tahas di ay nining Holy Family nga mao ang paghiuli sa kaminyoon nga kanhi na unsa ni na naguba tungod sa sala, no? Dili lang sa kaminyoon ug sab sa kinabuhi o sa magkabanayan. Ug unya man kaigsunan, timing kini sa atong kapanahonan karon diin ang banay, ang kaminyoon ug ang kinabuhi kanunay nga gihulga. Angayan lang nga kita mag-consecrate sa atong kaugalingon diha kang Senior San Jose nga mahimong atong tigpataliwala sama-sama nga birhen at tubangan mismo sa Santissima Trinidad nga siya mismo ang nagpahilunan ining tanan sa iyang rule diha sa kaluwasan. Litany of Saint Joseph. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Christ, have mercy. Christ, have mercy. Lord, have mercy. Lord, have mercy. Christ, hear us. Christ, graciously hear us. God, the Father of heaven, Have mercy on us. God, the Son, Redeemer of the world, Have mercy on us. God, the Holy Spirit, Have mercy on us. Holy Trinity, one God, Have mercy on us. Holy Mary, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. noble offspring of David, Pray for us. light of patriarchs, Pray for us. spouse of the Mother of God, Pray for us. chaste guardian of the Virgin, Pray for us. foster father of the Son of God, Pray for us. zealous defender of Christ, Pray for us. head of the Holy Family, Pray for us. Joseph most just, Pray for us. Joseph most chaste, Pray for us. Joseph most prudent, Pray for us. Joseph most courageous, Pray for us. Joseph most obedient, Pray for us. Joseph most faithful, Pray for us. mirror of patience, Pray for us. lover of poverty, Pray for us. model of workmen, Pray for us. glory of domestic life, Pray for us. guardian of virgins, Pray for us. pillar of families, Pray for us. comfort of the afflicted, Pray for us. hope of the sick, Pray for us. patron of the dying, Pray for us. terror of demons, Pray for us. protector of the Holy Church, Pray for us. Lamb of God who takes away the sins of the world, Spare us, O Lord. Lamb of God who takes away the sins of the world, Graciously hear us, O Lord. Lamb of God who takes away the sins of the world. Have mercy on us. He has made him Lord of his household, And prince over all his possessions.
Let us pray. O God, who in your loving providence chose Blessed Joseph to be the spouse of your most holy mother, grant us the favor of having him for our intercessor in heaven, whom on earth we venerate as our protector. You who live and reign forever and ever. Amen. Usa ka pagtuo, usa ka tingog, usa ka katawhan. Cebu Catholic Television Network. Maayong gabi o maayong buntag, depende kung sa orasan mo nagtanaw sa inyong mga kuan, sa inyong mga television, sa ato mga higala, mga kasimanwa, mga kauturan ko, mga kaigsuunan ko, mga kapatid, mga kaibigan, kung asang parte mo sa Pilipinas, mauna sad ni ang inyong programang Politics and Beyond. Una pa lang, magpasalamat kami katong mga wagyoy sipiat nga mosunod sa atong programa nga pirming nagatanaw sa atong tulumanon, no? Din sa Politics and Beyond kay pirmi po natong kauban din ang utukan kayo nga si Secretary Norberto Gonzales kuha na siya sa Defense ug National Security Advisor. Ang ato karong tukion apil sa atong diskusyon mao ning gitawag nga National ID System ug compulsory SIM registration sa atong mga telepono. So magandang gabi, magandang umaga, Secretary Bert. Hello. Yes. Saan ho tayo, sa palagay ho ninyo, saan kayo dun sa, unahin natin yung National ID System. Saan kayo doon? Alam mo, nakakapagtaka bakit hanggang ngayon wala tayo niyan, no? Kasi Okay. halos lahat ng bansa mayroong National ID System. Oo. At nakapagtataka dito sa atin dahil kung may tao o may sambayanan na mahilig sa ID, tayo yun. tayo yun eh. Oo. Natatanda. Lahat ng bagay, ang unang hinihingi basta nagbuo ng mga organisasyon, Oo. ID agad. ang ID ka hinihingi. agad, oo. Ito, biktima na naman ito ng communist propaganda. Ganun ba? Di ba? Okay. Sorry to. Tinumbok nyo na kaagad, ha? Oo, sige. Ganun talaga eh. Ang Okay. lumalaban lang naman yan, yung mga nagtatago sa batas eh. Yes. At, Mga terorista din. Oo. Alam mo, national pride yan ha. Oo. Dapat ipagmalaki mo na meron kang hinahawakan na dokumento Okay. na nagsasabi na ikaw ay Pilipino. Yun ang ID. Aha. Sa ibang bansa, pinag-aawayan ng mawalan yan na. Aha. Talagang gustong-gusto nila magkaroon ng ID system. Tayo lang talaga wala. At saka ang masama dyan, dumadating ang panahon na, lalo na dito sa ASEAN, Yes. sa European community, you can see this already. Oo. ID na ang ginagamit bilang pasaporte. Tama. Pati sa So, Europe, ganun din. Tapos important transactions with government, Oo. kailangan mo. Ang dami-dami. Imagine ngayon, dahil wala tayong national ID,